Dakong grasya sa atong Ginoong Dios. Malipayon nga pribilehiyo alang natong tanan nga nakatigom kita karong adlaw aron paghimaya sa Ginoo ug pagpasidungog sa atong patrona Santa Teresa de Avila, patrona syudad sa Talisay, patrona sa atong Archdiocesan Shrine. Una sa tanan, pagpakita sa atong kalipay o pagpasalamat, hatagan nato ang Ginoo og Santa Teresa de Avila, masipag pakpakan. Tungod kay masinugtanon man kita, we are obedient sa mga palisiya, sa mga programa sa atong IETF, sa atong gobyerno, na siguro kung dagan pa gusto mo sulod, pero na-observe kita sa mga policy, sa mga protocol. Dagang salamat for being understanding and obedient. Mao nga we observe face mask, social distancing, disinfect, og tanan nga pamaagi aron nga dili makuyanap kining COVID. Dagang salamat ninyong tanan dinhi sa kob sa atong simbahan og ninyong tanan nga diha sa gawas tungod man kay matud pa. We observe na sunod kita sa mga palisiya. Pakpakanan nato natong kaugalingon, no? Uban sa atong mga Vicario General, Monsignor Ray, Monsignor Ruben. Uban sa atong mga team of pastors, Monsignor Boy, Father Dodo, Father Alan, Father Roger. Uban sa daghang kaparian nagkatigom karong adlaw kining tanan. Uban sa atong tinahod nga mayor sa Talisay, the Honorable Samsam Obriamay Gulyas. Pakpakanan naton kamong tanan opisyal sa gobyerno kaparian. Kini nga atong misa atong gihalad alang sa inyong katuyuan, alang sa katuyuan sa atong parokya, atong shrine, o sa pag-ampo nga unta kining COVID, kaloy sa Dios, no, mahawa na, o unta, no. Karon, we survive COVID, o sunod nga piyesta, magkatigom kita gihapon. Sa ngalan sa Ama ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang kalinaw manaa kaninyo. Let us all be seated except for Hermano and Hermana Mayor, October 15, 2020. The reading of appointment. I, Monsignor Roberto Boya Lesna, on behalf of the team of pastors here in the Archdiocesan Shrine of Santa Teresa de Avila, by virtue of the power vested upon me by the Holy Roman Catholic Church as a team member, formally in this solemn ceremony read the appointments of Hermanos and Hermanas Mayores of the day, October 15, 2020, on the occasion of the 104th or 184th Fiesta Anniversary of Santa Teresa de Avila. Presented and endorsed during the PPC meeting on September 25, 2020, the body thereby approved the appointments of Honorable Sir Eduardo, Sir Eddie Rivera Gulyas, and Mrs. Norma Mangmemeng Selma Gulyas as Hermana Mayores, October 15, 2020, and also the appointment of Honorable Gerald Anthony Samsam Vargas Gulyas and his loving wife Rhea Aquino Gulyas, also Hermano and Hermana Mayor, October 15, 2020. On this day, as I said, October 15, 2020. The Episcopal Rescript. I, Monsignor Reverend Jose S. Palma Didi, Archbishop of Cebu, by virtue of the power and the authority vested upon me by the Holy Roman Catholic Church, authorize Monsignor Boya Lesna, team member of the Archdiocese Shrine of Santa Teresa de Avila, to read this Episcopal Rescript
on behalf of our hermanos, hermanas mayores, October 15, 2020, namely and particularly Honorable Gerald Anthony Samsam Varias Gulyas, and also Mrs. Rhea Aquino Gulyas, and also Honorable First District Congressman Eduardo Eddie Rivera Gulyas, and Mrs. Norma Mengming Salma Gulyas. As Hermanos and Hermanas Mayores 2020, I hereby give these, or our beloved Archbishop, give these tokens to you on the occasion of today's 184th Fiesta Anniversary in honor of Santa Teresa de Avila, given at the Archdiocese Chancery, Cebu City, on this 15th day of October 2020. Prayer of blessing. Almighty God, shower your blessing to the hermano and hermana mayores of the day of the Archdiocesan Shrine of Santa Teresa de Avila, City of Talisay, Cebu, so that as chief promoters and members, they become the prime movers for the annual observation, sanctification, and celebration of the feast of Our Lady of Consolacion Virgen sa Kalipay and Santa Teresa de Avila for the year 2020. And may they continue to promote the devotion to Our Lady of Consolation, Virgen sa Kalipay, and Santa Teresa de Avila. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Okay. Gloria in excelsis Deo.
magampo kita. O Dios nga nagdasig kang Santa Teresa, pinaagi sa Espiritu Santo, aron iyang ikapakita sa simbahan ang dalan sa kahingpitan. Itugot nga maalimahan unta kami sa kanunay, sa kalanon sa iyang pagtulunan langitnon. Og madulaab kami sa tinguha sa matuod nga kasantos. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo sa ngadto sa taga Efeso. Gikan kang Pablo, apostol ni Kristo, Jesus tungod sa kabubuton sa Dios, alang sa katawhan sa Dios nga nagpuyo sa Efeso, nga matinumanon kang Kristo Jesus. Ang Dios nga atong amahan ug ang Ginoong Hesukristo maghatag unta kaninyo sa grasya ug kalinaw. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit, diha sa atong pagkaiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ang gibutan sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak pinaagi ni Hesukristo, mao kini ang iyang kinahimutan ug tuyo. Daygo nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato, pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Kay naluwas kita tungod sa kamatayon ni Kristo, sa ato pa, napasaylo na ang atong mga sala. Pagkadako sa grasya sa Dios, nga sa walay sukod, gihatag niya kanato. Sa tanan niyang kaalam ug kahibalo, gipadayag sa Dios kanato ang tinaguang laraw, nga iyan ang gibutan nga tumanon pinaagi ni Kristo. Ang laraw sa Dios nga tumanon niya inigabot na sa hustong panahon, mao ang paghiusa sa tanang binuhat dinhi sa langit ug sa yuta, ubos sa pagpangulo ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Awiti ang Ginoo ug bag-ong awi, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamo nakadangat og kadaugan alang kaniya. Ang iyang balaan nga bukton, ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan, sa atubangan sa kanasuran
iyang gipahayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy ug sa iyang kamatinud-anon alang sa balay ni Israel. Luwasan ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo kamong tanang kayutaan. Singgit kamo sa pag-awit, pag-awit kamo pagdayi. Awitig pagdaig ang Ginoo uban sa alpa ug sa mananoy nga awit uban sa mga trompeta ug sa tingog sa pudyong pag-awit kamo nga malipayon at ubangan sa hari ang Ginoo. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang Ginoo manaka ninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Si Jesus mingon, pagkaalaot ninyo, nagbuhat kamo og nindot nga mga lubganan alang sa mga propeta, ang mga propeta nga gipatay sa inyong mga katigulangan. Sa ingon niini, kamo mismo miangkon nga kamo miuyon sa gibuhat sa inyong mga katigulangan. Kay sila maoy nagpatay sa mga propeta, ug kamo ang nagbuhat sa ilang mga lubganan. Tungod niini, ang kaalam sa Dios nag-ingon, padad-an ko silag mga propeta, ug mga sinugo, ug ilang patyon ang uban, ug ang uban ilang lutuson. Busa silutan ang mga tawo ni ining panahuna, tungod sa ilang pagpatay sa tanang mga propeta,
sukad sa pagbuhat sa kalibutan, gikan sa pagbuno kang Abel, ngadto sa pagbuno kang Zacarias, nga gipatay tunga-tunga sa halaran ug sa balaan nga dapit. Oo, sultihan ko kamo. Silutan ang mga tawo ni ining panahuna tungod kanilang tanan. Pagkaalaot ninyo mga magtutudlo sa balaod. Gitipigan ninyo ang Yahweh nga mao'y moapli sa pultahan sa balay sa kahibalo. Apan kamo mismo dili mosulod, ug gisanta ninyo ang buot musulod niini. Sa pagbiya ni Jesus ni adtong dapita, gisaway siya pag-ayo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Pariseo, ug nangutana sila kaniya mahitungod sa daghang mga butang. Gisulayan nila siya paglitag aron hisakpan siya nga nasayop sa iyang gisulti. Pangibanghelyo sa Ginoo. Pabilin manindog alang sa panalangin. Ang atong tinahod, Obispo Auxiliar Emerito, Bishop Tony Ranyola, ang atong mga Vikaryo General, Monsignor Ray Piñagonda, Monsignor Ruben Labajo, ang mga miyembro sa atong team o pastors, kilala na natin, tanan din Monsignor Boy, Father Dodo, Father Alan, Father Roger, mga konselebrante nga kaparian, akong na-notice, tingali sa mga piyesta sa COVID, mo kuniyang pinakadaghang pare, no? Pero nag-social distancing kami diya, no? daghan, no? Congratulations, atong shrine kay daghang mga pari. The Honorable Mayor, of course, and Mrs. Samsam and Rhea May Golias. Ang tanan nga membro konseho sa City Council, City of Talisay, mga sponsors, benefactors, parokyano, devotos ug devotas ni Santa Teresa de Avila, sugad man ang tanan nga namamati sa live broadcast over DYRF o sa live streaming nining atong misa. Tanan nga mga kaigsunan diha ni Kristo, malipayon nga piyesta natong tanan. Nakahatag inspirasyon ug kadasig nga bisan pa magsakripisyo kita. Ang iba diha sa gawas tungod kay limitado ang atong physical presence. Tanan kita naka-face mask og social distancing, pero tungod sa gugma sa Dios og pagpasalamat sa atong patrona Santa Teresa de Avila, naghatag kita panahon sa Ginoo og kang Santa Teresa. Mao nga usbonako sa bahin sa atong archdiocese nga akong pasalamat ninyong tanan tungod nining pagtuo nga atong gipakita, paghimaya sa Dios og pagpasidungog sa atong patrona. Amen. Gusto gyapon ako pasalamatan kamo pinagi sa atong team of pastors nga ang atong dako nga simbahan padayon nga gipatahom. Obvious kaayo no ang improvement nining atong pagpatahom ni atong simbahan. Tanan nga sponsors, benefactors, tanan nga bahin nining pag-improvement, beatification, daghang salamat
ninyong tanan. Mga hinigugma, sayod kita sa role ni Santa Teresa sa atong simbahan. Dinhi, siyudad sa Talisay o sa tibuok kalibutan. Si Santa Teresa, patrona sa tibuok Europe. O ang mga nakabisita sa Avila, o bisan pa sa Espanya makaingon, tinuod gyud nga gihatag niya ang angay nga pagpasadungog tungod sa iyang papel sa pagtubo sa simbahan. Mao nga akong pagampo puhon next year unta kung ma-flatten ang COVID, ang atong mga activities may kalabtanan sa pagpasidungog sa atong patrona o sa parish jubilee unta, no? Mas daghan pa gyud ang makapartisipar nga wa na gyud unta og restriksyon. Amen. Mga hinigugma, tuig 1622, 5 ang gindeklarar nga santo o santa. Ang 4 lalaki, ang usa babae. Ang mga lalaki, Saint Ignatius of Loyola, founder sa Jesuit, Saint Francis Xavier, iyang kauban ng Jesuita, San Isidro Labrador, patron sa mga farmers, San Felipe Neri, mga lalaki. Usa ang babae, Santa Teresa de Avila. 5 saints. 4 ang mga Espanyol, usa ang Italiano, Saint Felipe Neri. Sa tuig 1970, gideklarar si Santa Teresa de Avila, Doctor of the Church. The first woman doctor of the Church. Dunay 33 ka-doctors of the Church. Santa Teresa ang una nga babae. Gisundan St. Catherine of Siena, gisundan St. Therese of the Child Jesus. Sa karon dunay 33, 3 ang babae, 30 ang lalaki. Pero gusto lamang akon ipainumdum ang kapopular, ang kabantugan ni Santa Teresa, the first woman doctor of the Church. Kung maingon doktor, makauna-una kita niadto mga daghang gisulat, nagtudlo og wa og sayop sa ilang mga gitudlo. Makauna-una kita sama ni, of course, St. Thomas Aquinas, St. Augustine, St. Albert the Great, St. Athanasius, St. Alphonsus Liguori og daghan pa. Pero ang akong punto, Santa Teresa de Avila, first woman doctor. Sayod kita gihapon sa iyang mga gisulat, 4 ka libro, og kay siya fundadora, foundress, 17 foundations, no, ang iyang gitukod, no, nga mga discalced Carmelites, mga Carmelitas. On a personal note, para namo nga graduate sa mga Carmelites na itong high school pa mi, no? Kining piyesta, dako nga piyesta, mahinungdanon alang namong tanan. Pero sayod ako, being the only Santa Teresa, no, og shrine, no? Mahinungdanon siyudad sa Talisay og natong tanan. Mao nga usbon nako ang akong pagbati ninyong tanan. Happy Fiesta. Mga hinigugma, unsa may leksyon sa atong pagpasidungog kang Santa Teresa de Avila, labi na karong panahona. In this time of COVID, we often repeat tulo ka mga pamulong mensahe alang natong tanan, labi na karong panahona. Ampo, amping, ambit. Unahon lang ako ang amping, no? Kay mao kini ang praktikal. Daghang salamat ninyong tanan, natong tanan, kay gipakita nato ang atong pagsunod sa mga palisiya sa atong gobyerno, IATF, mga executive order,
og tanan nga instruksyon nga kining pag-amping no, mahimo nga pamaagi aron unta di na magyanap, di na mag-spread out kining COVID. Amen. Di kay ko mutuo nga ang Cebuano gahi ulo no, kay tanan kita masunugtanon. Amen. No, ayaw kita paglapas sa mga instruksyon sa atong gobyerno. Pananglit lang, no? Kahapit na lang pista sa mga patay. No, may instruksyon, ayaw na kita pagbisita sa mga minteryo. Kaya kung magbisita kita, nga duha kita kalibo, again, mabalik. No? Kaya nga, karon nag-flatten naman, kaloy sa Diyos ang COVID. No? Punta ayaw na mabalik, no? Mahanaw na. Amen? Ayaw lang, nabisita lang kita laing adlaw, magpamisa, din hilang sa simbahan. Amen? Nga akong punto, amping sunod kita, nga naman, because obligasyon na to sa Ginoo to take care of our health. Obligasyon na to sa Ginoo that we are not instruments nga mo spread out no kining virus. Amen. No? So amping kita, amping no. Salamat sa Dios. Ambit. Perminato ge sulit nga in this time of COVID, no, we try to share. Unta we will survive. And after COVID, we will revive ang atong community. Kahapon lamang, we have an event, culmination sa feeding program. Ngano nga culmination? Kaya mga bata nga gipakaon, nag-eskwela naman, o medyo nahanaw naman ang COVID. No? Whereas before, labi na sa lockdown. No? Daghan gyud nga gutom. Karon kaloy sa Dios hinay-hinay na normalize. Amen. Pero salamat sa lain-laing programa, feeding program pagpakaon. Salamat sa lain-laing programa pagpaambit mga face mask, face shields, mga gamit aron doon na kitay mga protection. Salamat sa mga programa to give encouragement, labi na sa mga nalisdan, labi na, no, those who are in distress. Any form of sharing, no, ambit. We culminated ang among feeding program sa Caritas o Council of the Leyte, pero ang gi-share, mga notebook na lang para sa kabataan, no? Mga lapis, no? Nga tanan. Ang importante, whatever we have, kay ang atong tema man, the gift we receive, the gift we give. No? So, unsalay atong ma-share, aron labi na ito ng inahanglan, matabangan, aron no, maka-recover labi na sa COVID. Amen? Karon akong hatagan a little bit more nga sharing ang ampo. Kay mao kini ang kontribusyon ni Santa Teresa sa simbahan. Santa Teresa, being the doctor of the church, is the master of prayer. Ang iyang mga gisulat, pagtudlo sa kaimportante sa pagampo. O kung doon ay importante nga leksyon alang natong tanan, panahon sa COVID, ingon ko, ampo, amping, ambit. Para nato karon kining atong pagampo. Kay kitang tanan gipahinumdum in the face of COVID, ang atong labing importanteng mabuhat mo'y atong pagampo. Tingali, pipila naton nag-follow up, nagsunod sa healing rosary nga gisugdan ni atong Marso o even last night, no? Ang Caloocan Diocese mo'y host. No? Beautiful expression kitang tanan, no? Na ampo sa Dios, nagdangop kay Mama Mary. Importante ang pag-ampo. 600,000, 700,000, 800,000 every Wednesday, 9 o'clock, no? During the healing rosary. Nindot huna-hunaon, no? Nga kita na duol sa Dios. Kay nganuman, tungod kay we pray, unta ang vaccine ma-discover na, ma-distribute na, pero hangtod nga wa pa, no? Padayon kita pagampo. Bisan ma-distribute na, padayon kita pagampo. Kay kining COVID, wa pagidog nakamaster ni ini. Salamat sa Dios, nag-flatten na kita sa Cebu. Amen?
Pero ayaw unta nga may mamanaw kita sa news, may mga second wave, third wave pa sa laing dapit. No? Padayon kita pagampo nga unta kining COVID. Mahatagan og solusyon sa atong nasod. Amen. Mga hinigugma, bahin sa may pamulong si Santa Teresa nga unta atong mahinumduman. Maingon siya, labi na karong panahon na, maingon siya, let nothing disturb you. Nothing dismay you. All things are passing. God never changes. Patient endurance attains all things. God alone suffices. Ang punto mga hinigugma, no? Di gid malikayan usahay mga hadlok kita. Usahay mag-worry kita. Mingon Santa Teresa, nada te turbe. Let nothing disturb you, nothing dismay you. Ang punto kanatong tanan nga niabot panahon nga nga hadlok nag-worry. Duol salig kita sa Dios. Amen. Our faith will dispel fear. Amen. Mao ang importanteng leksyon alang natong tanan. Di gid malikayan, no? Sa atong pamilya, atong mga hinigugma. Niabot panahon, we may be afraid. Mingon si Santa Teresa, let nothing disturb you, nothing dismay you. No? Mao nga sa atong pagpahinumdum prayer, no? Prayer, pagampo. Ang iyang definition sa prayer, nindot kaayo, matod siya. Prayer, in my view, is nothing but a friendly communication, a frequent solitary converse with Him who we know loves us. Nindot, no? Ang prayer mo atong pakigistorya sa Ginoo nga atong gituuhan na higugma natong tanan. Amen. Sa atong prayer, ang atong una-una, nakikigistorya ako sa Dios nga nasalig ako, gihigugma ako. Mao nga taliwala nining mga kagubot atong pagsalig sa Ginoo. Because He loves us. Mao ang iyang pahinumdom natong tanan. Mao nga maingon siya, usahay, di gid daghan. Depende, no? Pero, di gid quantity, pero quality. Mao nga, nakainomdom ako sa pamulong sa atong hinigugma ng Agi Dennis Talisay, Archbishop Teofilo Camumot. Kay matod pa man ni Santa Teresa sa atong prayer, no? Nga itong una-unaon, diha kita, nakikistoria kita sa Diyos. Present before us. Kung si Archbishop Teofilo Camumot, God who is in our heart, mao atong gistorya. No? Mao nga kung unsa may atong concern, i-open up na nato sa Ginoo. Amen? Bahin kay Archbishop Camumot. No? Parenthetical remark. Ang tanan nga dokumento, preparasyon nga tanan na submit na sa Roma. The last to be submitted ang gitawag positio nga simple nga pulong ang daw book form, libro ba, no? Nga diha na final form, no? Formal nga publication, gihatagan sa Papa, mga theologians, mga cardinal involved. Kaluoy sa Dios, nagampo kita. Kung maprobahan iyang heroic virtues, madeklarar siyang venerable. O dihang punto, ang atong pagpaabot, usa ka miracle, mahimong blessed. Usa ka miracle, mahimong santo. But at the moment, in the level of human effort, ang tanan nga submission sa atong bahin dito na sa Roma. Ampo kita unta, atong hinigugma nga nagtudlo nato, God is in the heart. Nagpakita sa iyang gugma, sa katawhan. Unta,
mahimong venerable, mahimong blessed, mahimong santo. Amen. Ampo kita, no? Gisay-sela nakon kay na-connect gihapon sa gipamulong ni Santa Teresa sa atong pakigistorya sa Dios. God is not somewhere far. God is with us even in our heart. Katapusang punto, mga hinigugma. Sa atong pagampo nga mao service to the church. Alang sa atong kayuhan sa komunidad. Sa atong pagampo nga kuyugan sa atong pangandoy to live out what we pray for. Sa atong pagampo nga ang atong pangandoy mo'y kayuhan sa katilingban. Katapusang reminder ni Santa Teresa to reveal, to show to us kung unsa gid labing importante, maingon siya sa iyang mga kamadrihan. Remember that you have only one soul, that you have only one death to die, that you have only one life to live, and that it is short, and that there is only one glory that we have to aspire for, a glory that is eternal. And if we do this, then we should not worry about many things. Amen? Kanyong tanan nga naghatag panahon sa Ginoo o kang Santa Teresa, unta siya pagampo, kining atong worry, kining atong fear, no, mahanaw, og sa panalangin sa Ginoo, we all survive COVID, and we revive as a community to celebrate next year 500 years of Christianity dinhi nato. Kanyong tanan, happy fiesta dinhi siyudad sa Talisay. Happy fiesta sa atong Archdiocesan Shrine of Santa Teresa de Avila. Amen. Mga hinigugma, atong ipahayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Mabubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Jesucristo yang anak bugtong Ginoo nato. Gipanamkon sa lalang si Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay ug gilubong. Mikunsad sa mga minatay, sa katulo ka adlaw na banhaw misaka sa langit. Nagaling ko sa tuo sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito bumakanin sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Nasinati ni Santa Teresa ang pagpakighigala kang Jesus. Karon masaligon kita mo padangat sa atong mga pangamuyo ngadto sa mahan pinagi ni Kristo. Og moingon kita, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa simbahan lukop sa kalibutan, nga magmakanunayon siya diha sa iyang pagsangyaw sa gugma sa Dios. Magampok kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa tanang mihatag sa tibuok nilang kinabuhi ngadto sa Dios, nga magmakanunayon sila diha sa pagtuman sa kasabutan tali sa Dios. Magampok kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus, makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Magampok kita sa Ginoo. Ginoo. Kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampok kita sa Ginoo.
Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Alang kanila nga namatay uban kang Kristo, nga magpuyo na sila uban kaniya, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Amahan, pamatia ang mga pag-ampo sa imong katawhan, nga nagatigom sa pagpasalamat kanimo sa hingpit nga paagi, diha sa among paghalad nining Eukaristiya, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ng ako, o ang inyong sakripisyo dawaton sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Madawat unta Ginoo kining among mga gasa, maingon nga gikahimutan nimo pag-ayo ang gasa sa kinabuhi ni Santa Teresa diha sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo
among Ginoo. Ang Ginoo manaag kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay angay nga pagpasidungog gayod ang among kahibulungan nga providensya diha sa mga santos nga naghalad silang kaugalingon alang kang Kristo tungo sa gingarian sa langit. Pagkadako sa gugmang gipakita mo sa pag-uli kanamo ngadto sa sinugdanan nga kasantos ug sa pagdapit kanamo sa pagtagamtam dinhi sa yuta sa mga butang nga moabot nga kalibutan. Busa uban sa tanang mga anghel ug mga santos sa langit, nagadayeg kami kanimo sa balay hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu, aron pagsantos, niining mga gasa, aron may mo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini, ngadto siya mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini, ngadto siya mga tinunan, ug miingon. Dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikanini, kay kanimo ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo, o galang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhat kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay mo kaming giisip nga ngayan, nga matubang ug walagad kanimo. Himuo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi usab ang tanan namon simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga maypi kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among obispo, tanang mga obispo ug mga pare. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan himo kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang esposo, uban sa mga apostoles ug tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amay ikaw nga daygon ug amay ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban iyaw diha kaniya, giyatagan na kanimo, makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa mong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala. Ug mihilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kayusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ipakita ta ang paginig sa unay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa paniyapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of spiritual communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa magania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Panahon sa pagpangalawat, magpabilin lang kita sa ato mga lingkuranan, adunay mga ushers and usherettes nga mugiya kanato. Palihog isulob ang face mask ug atong dawaton ang lawas ni Kristo pinaagi sa kamot. Left hand over right hand.
magampo kita. Ginoong Dios namo imong gibusog sa pan nga langit nun, ang banay nga nagtahod kanimo. Himua nga tungod sa panigingna ni Santa Teresa, kining banay maglipay unta sa pag-awit sa imong mga kaluoy hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Atong pangadjion, orasyon perata, batok sa COVID. Dios among amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami, batok nining hulga sa COVID-19 virus, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan, ug naghiyagom sa kadaghanan. Nangalayo po kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan pagtuon sa hinungdan nining maong virus nga nagdala sa makalilisa nga sakit. Giyay mga kamot og lamdag yang una-una sa mga doktor nga nagalimas sa mga masakiton. Subay sa ilang katakos og dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal og nasudnong panggagamhanan. Ug kanila mga pribado nga mga ehensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya, matagan unta sila sa imong Dios nung lamdag. Nangaliyo po usab kami kanila nga nahiyagom sa maong epidemya, mahatag unta pagbalik ang kapisngay sa ilang panglawas. Itanyag ka na mo ang grasya nga maghiusa kami sa pagbuhat alang sa kayuhan sa tanan o pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga nagapuyo ug naghari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Maria panabang sa mga Kristiyanos, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Teresa de Avila. Maayong pista kanatong tanan. Kristo. Atong pasalamatan ang tanan nga nakatampo sa kalampusan sa atong pangilin sa ika-184 katuig nga pagsaulog nato sa kapistahan ni Santa Teresa. Una, ang atong mga pilgrims and operers, ang atong mga sponsors, ang atong mga hermano o hermana mayores nga sa meeting namo amo gyung gipasupot nga dunay second collection kay nagsige man tag-ayo sa atong simbahan. Muna nga atong mga kolektura ana mo suroy magamay man o badako muhulog ta sa second collection. Karon arita padayon sa pasalamat. Ang una, ang atong mga hermano o hermana mayores gikan sa Pitsa 1 sa Oktubre hangtod karon nga Pitsa 15 nga ang atong hermano karon way lain ang atong mayor sa siyudad sa Talisay si Honorable Gerald Anthony Jr. and Mrs. Ria Aquino Golias. Masipang pakpak alang kanila. Ug usab hermano o hermana mayor gihapon nato si Sir Eddie, ang iyahang lulo, o si Ma'am Mingming Golias, masipang pakpak, pasalamat yapon kanila. Nakita na to din sa altar nga maayo kayong pagka-arrange ang mga buwak nga nagmatuod nga nagsaulog ita sa pista. Gikan kini sa Banay Golias, nila ni Sir Eddie, ni Ma'am Inday Mingming Golias, ni Sir Samsam, o ni Ma'am Ria Golias. Masipang pakpak, pasalamat. Ug-usap sa tanan natong kalihukan naagyod ang Vice Mayor, si Vice Mayor Alan Bukaw o si Ma'am Yiyen Bukaw nga uban nato nagpaluyok kanunay sa atong mga kalihukan. Masipang pakpak, pasalamat. Ug-usap pasalamat nato sa City Council, kumplito sila ron ni nato uban nato. Masipang pakpak, pasalamat sa atong City Council. Dili mahimo ang pista kung walay litson. Litson mangyod ni ang Talisay.
muna nga ato sang pasalamatan ang nihatag og litson nato kay haron maniudto ta karon kamo maniudto mo sa inyo, kami maniudto sa nidire ang mga pare bisita na atay litson, na atay nihatag niini ang Lislis litson, AKD litson, Ales Alesoso litson, Auxilias litson. Masipang pakpak pasalamat kanila. Ya makasakog dako o mortal nga sala kung dili ko ni unahon pagpasalamat nga siya mo'y celebrante na ron. Makadungog mo siyang wali ganiha tanan nga naminaw dito sa gawas, nagsigid yung nga sa kanang humili ni Archbishop Jose Palma. Muna nga malipay ta, garbo na to nga siya ron ang atong celebrante sa atong kapistahan. His Excellency Archbishop of Cebu, Most Reverend Jose S. Palma Didi. Masipang pakpak. Salamat. O usab kuyog pod nato karong adlaw sa atong kapistahan ang atong Bishop Emeritus of Cebu, Most Reverend Antonio Ranyula. Masipang pakpak. Salamat. O niya uban nato ang duha ka Vicar General, Monsignor Ray Penagunda, Monsignor Ruben Labajo, igsuon atong Talisaynon. Og niya sad uban nato si Monsignor Adel Abilia. Masipang pakpak, pahalipay. Doon natay 58 ka pare nga bisita karon. Niya uban nato ni kon-celebrate sa atong misa. Masipang pakpak, pasalamat kanila. Nya arita sa ato ni pasalamatan gyud kay mga volunteers taon ni sila nya nakahimo ni dakong tampo nga magmalampuson ang atong piyesta. Una, ang nagman sa peace and order, ang atong kapulisan, ang atong mga barangay tanod nga kuyog yun pirmi sa mga pulis haron mapahigayon yun ang peace and order sa atong kapistahan. Masipang pakpak, pasalamat. Niya sa uban nato ang atong City Tuda nga mo'y nagman sa atong traffic. Masipang pakpak. Ang atong Disaster Risk Reduction Management, ang TRIT, kung doon na emergency, naatay ambulansya. Masipang pakpak, pasalamat. Ang atong Couples for Christ, nga mo'y nagman diha sa atong health protocol. Tiunan ka o kuwaang temperature dahil sprehan dahil kag alcohol, already na ka. Muna nga, pasalamat na nila, uban ni BT, nga mo'y atong volunteers. Masipang pakpak, pasalamat. Ang Talisay City LGU, dako kay abag na to, karong pistaha, o sa nang labayng mga pista. Doon natay LED monitor, right o left wing o napagyod sa atubangan. Pinaagi ni sa atong Talisay City LGU, pinaagi ni Mayor Samsam Gulyas, Vice Mayor Alan, o sa tanang konsehales sa Talisay City. Masipang pakpak, pasalamat kanila. Kaning atong live streaming, abot ning Amerika, na idaghang mo text nga salamat mga kaparian sa Talisay, nakakita mi diri sa misa live na ay nagman jud ani atong mga volunteers ani sila Dodong Noel Mabalag, Gampidaan, Titi Sitzmundo, Kitsi Baltasar. Masipang pakpak, pasalamat kanila. Ang atong mga youth, bisag dili pasudlon sa mga pulis kay youth lagi below 21 nga pasimbahon, naka-eskapog yung taon kay mo ni atong asers and atseret nga naa nagmugiya sa manimbahay magpalingkod asang bakante kay kaybaw mo ang atong capacity din sa sud sa simbahan 1,200 nya pila ra man makasud 600 ra 50%. Una nga doon na tayo mga lingkuranan dito 400 naasa tayo another 400 din sa pikas kilid kana sa paningkamot na sa atong barangay. Tanang barangay ni amot og mga tent. Muna nga masipang pakpak sa tanang barangay sa Tibok Talisay. Ang atong mga lectors and cantors, ato sa ni silang kuan pagpakan sa kay may kayong pagkabasa. Yang atong choir, ang Rhythm and Music Chorister. Masipang pakpak, pasalamat. Doon natay video and audio system kaning atong live streaming
dunay usa ka tawo nga naghunahuna gyud sa tanang talisaynon aron maabot gyud ang sibya sa Santos nga misa. Ang nag-sponsor ani si Sister Merly kaniko. Masipang pakpak pasalamat. Og sa tanan nga nagserbisyo diri sa altar, ang atong acolytes, lay ministers, atong kamadrihan, sila si Sister Sinaida Arroyo, si Brad Siloy, masipang pakpak pasalamat kanila. Ya, di na to kalimtan nga dunay chairman aning special committees during fiesta si Miss Dina Yanez. Masipang pakpak pasalamat. Ang atong mga kaparian sa parokya, Father Mike, Monsignor Boy, Father Alan, si Father Roger, kuyog sa atong ug ang Pastoral Council, kuyog sa usa ka tingog nato sa pagpasalamat nga ang tanang mga petisyon, tanang pag-ampo nato gidawat sa Ginoo pinaagi sa pagama ni Santa Teresa. Usa mingon kitang tanan, Viva Santa Teresa! Viva Santa Teresa! Manindog palihog. Ang Ginoo mana kaninyo iduko ang inyong mga ulo. Ang Ginoo manalangin ug magbantay unta kaninyo tubag. Amen. Danagan unta kamo sayang nawong ug kaluyan niya ug gasahan kamo sayang kalinaw tubag. Amen. Uban ni Bishop Ranyula. Og manalangin kaninyo ang Dios nga makagagawom sa tanan, Amahan, og Anak, og Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dadang gugmaw kalinaw ni Kristo. Patagan na to, Ginoo Santa Teresa de Avila, masipag pakpaka, napipilta. Okay, wala na. Ato day pasalamatan sa si board member Yuli Daan ni aday uban nato. Ang pagpahulagway uban sa arsobispo alang lamang sa ato ang hermano o hermana o alang sa konseho sa dakbayan sa Talisay. Sanglit anaaman kita sa pandemya. Nanghinaot kami sa inyong pagsabot. Daghang salamat.